Hi guys! So mga ligo mi karon ni Troy sa swimming pool. Oh, nagdalag baon natin ba oh? Junk foods. Oh, tata, tara na. Na, magapil-apil po junk foods na. Kaya wa man kauban si Troy atong niagi nagligo mi diri sa swimming pool. Dala ko na mo si Troy karon. Oo. Nito ah. Ang duha. Diba? Diri ra na siya sa among kuan guys, sa subdivision para sa unahan. Si Troy, oh, mo naligoon si Troy. Humana nagkaligo si Troy guys, pero among damayon. Gani kay si ma'am, gamay man gud. Sige na ikaw may ligo ma'am, ikaw balong nakaskuha. Sus gidala jud ko kabalo ka oh. Nagpajama ka. Oh. Maligo ba ikaw dili oy? Magtupis muna siya, magtupis naman na siya sa paw ba? Magdala na mo si Troy og si Ate Gigi. Kay katong niagi pag swimming namo na ti iba, wala man si Ate Gigi adto og si Troy. Tapos nasa ko sa Ate Gigi kay wa daw siya gipukaw. Wa daw gipukaw sila sila ni Troy. So, dala na mo sila karon guys. Pangutan nagkita ra bay tao dito ron. Signa ay mga tao. Tanabay mga daghang people. Walking, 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 jump, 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 jump. Walking, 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 jump, jump, jump. Sige na, tiba, salom na. Bakiki ako may anong kano ba yung attire? Anak ko, nagtupis ko. Bakiki. Huy, Troy! Huy, Troy! Hala, what is that? Troy, Troy! Hala, ligo, Troy, ligo, Troy! Ligo ka, nak? Ligo ka? Troy, humana ka? Shower? Kaumak mo dito, Troy, ka! Ay tago ma'am. Nagmangas ko, anong basa-basa ko, tugma kayo. Mao na, maligo niya tugnaw dai. Kuan dayon ampak dayon para may tugnaw. Ngit-ngit man bay. Troy, oh, may pa si Troy. Troy, oh, eh. Mami, oh, mami. Dili siya kana si Muha ma'am. Dili siya si Muha lagi daw. Ngit-ngit man bay. Dangayap. Oh, may pa sa ti Gigi, han mo lang, oy. Si Troy. Anak, baliktad na. Anak, sige. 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 Kabalo pa rin mo lang, oy. Siguro si Troy kasi sa ko, ah. Bulo jud. Ngit-ngit jud siya dili sa bay. Uy, Dawid. Uy. Relax. Nakahat ko og kuan guys, og kanang hawas kay abi na ko kandingon sa ate iba na maliko man ay tanaw na to ha. Peekaboo. Kandingon man ka ate iba, nganong maligo man ka sa pool. Dali na katugna. Tugna mo. Awa. Oh. Sige na. Jump dayon. Ma'am dito ko maligo kay tugnaw kaso lang. Naibog na ka. Tugnaw, may padali na jump. Oh, oh. Langoy dati iba kabalo ka mo langoy no. Dili oy. Kabalo man god katik. Jump ay langoy ba langoy. Dili ko langoy lagi. Sample. Sample ako pa langoy. Sample lang. Gasong. Ginay maligo ang tiwas. Humanami og swimming, manguli nami si Troy nagkarag-karag. Tama na. Di ilis na, ilis na. Bay ka tujog na. Dip dip dip. Ano yung ani di ay dire? Ano banda ni? Fountain. Napadayo sa tunga. Ito? Ano ba? Kapag mo ma'am. Gipos na. Yun sila. Yun na sila. Siya nga da, nangipos na pag-agi na mo. Mapay naman kami kuan. Drinks. Drinks or dessert lang. Hindi ka mawaw. Wala man ta ma'am, mamaya man ta, mangawat.